Lingaw na mo. Aw. Duyan. Be. Shake. Time to shake. So this is... Ako'y tulod. Oops. Hoy! Uy! Kusog kayo! Kusog kayo! Kusog kayo! Kusog kayo! Kusog kayo! Uy! Ano? Mami! Mami! Buwang mo! Mami! Miguel, tawagan ako, Miguel. Mag-rest ako. Rest attack. Oh. Down. Ito tulog. Sige na. Uy! No! Ayaw, Sam! Sakay na, Sam! Okay, sakay na. Ay, sakay na. Sam, ari konekta na pa si mo, Sam. Ayaw tao. Asa ka? Diri ra, Miguel! Okay! Andi ko kasi yun. Yun. Dede! Uy! Ayaw! Ngano? Aksit ka na tiyak para naman sporty kuhan sa... Lesya ako. Uy! Udang marudara. Arara. Careful! Ne. Ala, ang kuhan na tiyak. Ano? Stop! Bisa. One! Okay! Miguel! Sakay sa kinuuin. Patumpa ka dito. Sakay na, Sam! Sakay na, Sam! Sakay na! Nasa gumanik ako. Oh! For kids! For kids! Ayaw mo ka! Dirty! Wow! Wala, maikong naong ha? Oh! Panay! Nginita. Sakay na, pan-drive. Oh! Naong! Waman. Hapit! Ang tigiya. Yan na! Ako'y tambiyog eh. Ako'y tabog. Si Sandy ay... Hindi na. Dali na niya mo, oy. Tara!